Makita nato ang mga natural nga kinaiya sa tao. Kang kansang kaugalingon, mao lamang ang kanunay gitinguha. Sama sa kaugalingong katagbawan, kaugalingong pagkaharuhay, pagpangandam alang sa kaugalingong importansya. Apan bisan pa man sa mga kalampusan nga iyang gipaningkamot, anausab ang kasakitan sama sa mga nabuak na relasyon, kabalaka sa salapi o nagkalaing-laing problema. Ug samtang mao kini ang mga nagbalik-balik mga kalihukan sa tao, ang takna nga gitagana sa matag usa, moabot sa wala damha sa bisan unsay hinungdan og sitwasyon. Ang kinabuhi dunay utlanan. Mao kini ang mga butang nga kanunay gibaliwala ug wala tagay og panahon sa tao. Nasayod ang matag tao nga moabot gayud ang kamatayon. Apan walay bili kaniya kung unsay nagpaabot human niini. Halos ang tanang tao nagtuop nga langit gayud ang iyang kapadulngan, gumikan sa iyang relihiyon. Mga maayong buhat nga iyang nahimo, mga maayong moralidad sa katalingban. Apan sukwahi ang iyang sincero nga pagtuo, kay sincero di ay nga sayop. Musangko di ay sa kalaglagan sa impyerno. Ang Biblia gibaliwala nga nagpahinumdum sa tanan nga ang tao gikinahanglang mamatay sa magkausa ug human ni ana hukman siya. Sa sinugdanan gibuhat sa Dios ang kalangitan, ang kalibutan, ug ang tanan nga anaa niini, ang pagkaperpekto ug pagkabalaan sa Ginoo napakita sa tanan niyang gibuhat. Ug apil niini ang kagawasan sa pagpili sa maayo ug dautan. Makakaon kamo sa tanang bunga sa kahoy. Apan sa tanang bunga nga inyong magkaon, ang kahoy sa kahibalon. Sa maayo ug dautan, dili kayon kamo mukaon. Kasay kayon nga kamo mukaon, siguradong mamatay kayon kamo. Apan ang kagawasan sa pagpili, gipili gayud sa tao ang unang pagsupak. Ang unang pagsupak sa unang tao nga si Adan, nakainsulto sa pagkapalaan sa Diyos. Ang pagsupak sa unang tao, misangpot sa kamatayon sa tanang binuhat sa kalibutan. Dili lamang ang lawas ng kamatayon, lakip na usab ang espirituhanong kamatayon. Kamatayon sa kalayo. Ang tibuok kasaysayan sa Biblia, sukad pa sa mga patriarka, sama nila ni Moses, Noah, Abraham, ug hangtod sa relihiyon sa mga Parisiyo, gipaningkamutan gayud nila nga tumanon ang banlaon. Apan kanunay pakyas ug nagkabsan sa himaya sa Dios. Ang pagkataas sa sukdanan sa pagtuman sa balaod sa Ginoo, dili gayud mahimo sa tao. Sumala sa Santiago 2:10, kung ikaw nagtuman sa tibuok balaod ni Moses, apan nakalapas sa usa lamang katuldok niini, nakasala ka sa tanang bahin sa balaod. Si Jesus mingon, kung nagtan-aw ka sa babae nga adunay kaibog, nakasala ka og pagpanapaw. Sumala usab ni Isaias sa 64 versikulo 6, ang tanang mga maayong buhat nga nahimo sa tao, sama lamang og pahiran at tubangan sa Dios. Mao kini ang tinuod nga kahimtang sa tao. Ang tanang tao nakasala ug walay bisan usa nga matarong, ug walay bisan usa nagbuhat og maayo. Mao kini ang gisulat ni Pablo
ngadto sa taga Roma. Ang bayad sa sala kamatayon, dili lamang iyang lawas mamatay, malaglag usab ang iyang kalag sa impyerno. Ang Dios nga dili makita, mikanaog ug nahimong tao aron mahimong bayad sa sala. Bisan siya walay sala, sama sa nating karnero nga walay huna-huna sa sala ug dili gayud magkasala. Siya si Jesus atong gipakasala aron lamang paantuson ug patsyon isip bayad sa atong pagkadautan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo aron si bisan kinsa katong mutuo kaniya dili gayud malaglag, hinudua makaangkon gayud sa kinabuhing dayon. Apan si kinsa katong dili mudawat kaniya, siya gihukman na daan. Ila nga ikaw nahimugson makasasala ug sa imong kahimtang hukman ka diha-diha human sa takna sa kamatayon. Apan si Ginoong Hesukristo gilansang isip bayad sa matag sala sa matag tao ning kalibutana. Dawata siya isip imong personal nga manluluwas og Dios sa imong kinabuhi, ug saligi ang iyang gibuhat sa cross nga mao'y nakaluwas kanimo. Ug dili ang imong relihiyon, mga maayong buhat, moralidad o filosofiya. Kung maghimo ka karon og usa ka importante nga desisyon, musulod sa Ginoong Hesukristo sa imong kinabuhi, ug siya mismo ang mag-usab sa dagan sa imong kinabuhi, ug duna kanay kasiguruhan sa sunod nga kinabuhi. Si Hesukristo mismo nagpasaling nga ang mutuo kaniya nakalatas na gikan sa paghukom ngadto sa kinabuhing dayon.